Ikatulong Domingo sa Enero. Kini isa kahalangdumong selebrasyon nga ginagpasinugod sa Santo Niño o ang bata nga si Jesus. Ang ngalan nga sinulog nagikan sa Cebuano nga punong masulo, nagapasabot o pag-agos sa tubig na ginahulagway sa sayong sa pista. Diin ang mga partisipante maglihok nga murag nagaagay ang tubig, duha kalakang paingon o usa kalakang paatras. Sa sinulog, makaplagalang sa kadagkong parada nga puno sa kolongkoing sutang sayaw, mga drambet ug mga tradisyonal nga tunog sa mga go.